motor dito. Dili niya nilakaw mo kuno. Aw. Kalau ni mo kuandong, balik ni mo tulong ni. Oh, dala man. Kunya, nakisin tulong ka mo. Tulog ka panit. Oh. Sige. Mira? Oh. Iya. Balik ka kunya. Tulog ka panit ngasin. Moray madungag kunya. Oh, Anak na alit ulit. Oh, sige. Tulog ka panit ngasin. Siguran na kay dito. Oh. Oh, sige ah. Oh. Okay, pumunta dito ay. Abita ko pasahero, basta paabot. Balik ko to. Kasi ikaw rin dito ay. Ikaw rin dito sa balitang atak dito. Ako rin tuyong dito. Sige, pagkasala, nagminyo ay lalaki o lalaki, babae to babae. Sige, ulanan sa Ginoo. Oh, kalayo ka sopre. Kaya karon katao, grabe naman kayo kay dapat tugan pila sa babae, babae, lalaki, kisa. Oh, ya kay dili man ako ini. Wala man na sulatan ba? Laki, babae naman. Kaso. Ya, kaso na Ginoo na puro lalaki. Oh. Bisahe ni mapita po ah. Nawa. Subok mo ni volcano ng taon. Sinita po sa Amerika. Iwan po kiroke. Taiwan, Gilinog po. Kiroke, Gilira po. Madona, Kalapuran. Oh, ibailhan ba? Ibailhan. Ginoo isaw kani at pinangin sa kabalo. Balik sa Ginoo. Yo, tara. Kabalo. Atok pagbiyahe kinalang ampo kita. Ampo sa kampuan. Bayanin na po mga driver. Importante doon mga pag-ampo. Ayun lang protection sa Ginoo ba. Kaya ang kaaway di ari matris kalibutan. Pagkaklat, pagkawat, pagpatay. Kay gato pagpatok wala masunod hindi kumahan lang hindi na kita kaaway malihok kaaway malaki na pagyawa pasal po yun ayaw na kayo dapat sa Ginoo okay salat kayo sa tanan
sa inyo mong paliton, Paul. Ha? So, ah, oo. Oh. Yeah. Oh. Ayan, pasok sa iro. Oh. Sabay-sabay. Oh. Tigir mo ni Hagon. Basta napoy pasahero nga ako, maabot siguro dito. Napoy usahay nga. Wala kay pasahero manawag, di ko kadulog. Yun. Wala pa rin ko naihatag sa Ginoo. Ha, pasahero niya. Tugay noon, amin o, kalundok daw. Di ay. Bukan di ay. Mana tingin ko Ginoo. Tingin ko Ginoo, Panginoon mo. Tigil mo inom. Tabahan ko inahabuan. Tigil mo panugan. Dagok ka na ako. Anak ko Ginoo. Ingog ko na Ginoo. Kani mga pagkinan. Kumani mitlahi ang manang Ginoo. Bagyong ulit. Na, kalimut na. Kalimut na sa naghatag hangin na sulgo sa iyang ilong. Manapatag salamat. Ay, Ron. Mga tao ron. Kalimut naman. Ako, sa Ginoo. Itian ka rin sa pulong sa Ginoo. Likay na ayon. Likay na ayon. Pagtari. Ano na ayon. Tiket, pakpak. Marami ni Karim. Lamay-lamay ng kwarta. Oh, kayo. Doon. Tingsipahan nga doon na kayo. Siningan na. Di manim doon. Ginatapakan ko sila ako. Kaya nag-akot ko sila. Ako na una. Ikunanan ko. Lagi palatian. No, okay. Dahil Ginoo na sakyawan ko na sakyawan ko ulong Ginoo kulaliso na ino na ako kita may buwan na nagsiyan tao raman tao na pinagbuwan na lang kami na nagdala anak ko bin manunin ako bin pinagituan kulian kuwari ibat pagkute yan salamat po Ginoo kayo Ginoo kay anak mga Ginoo yan ang namin yung kita ko karon kayo Ginoo bukan may napunta rin ito kaya magsawa kaya doon kami bugang lain ba lain ang bukan yan nagputing daog ako ang mga kaparin utog kaaway ko kaya may trabaho nagaling anak kaaway man alay ang pamilya kay alay may ginawa to may ginawa na itong kita ko na ako kay wala ko may ako nini ko notak yan ako na bukuan okay ay tunay ginawa ay Rapir plaga ganyan, Paul? Ada pesanan ka na gani? Diyan ako. Okay. Sabi na dito, rapir plaga kay dito daw, nagkatasin. Dito. Ano yun? Ano di ay? Nanay kwarta, dali kayo makakuha ng tao, makatubod, nanay kwarta. Nanay kwan. Pero, nagkatbihan, nagtrabaho pinakatuig. 20 katuig sa gawas, dito tukod o dito sa balay, kapalitong sakyanan. Pero sa kang mabilog lang, naugno, kailangan ipundar. Kapatay ka nung linog? Linog nga pinakatuig nila inigo pinakundar
Ilo, sarang kapitik sa Ginoo. Hanaw. Oh, ha? Wala yung mga naon, sila katuig nga. Ato, pinagkuhan, pinagita. Pinagkuhan, pero, tawag sa Malandong. Ginoo, ganun, may tabo man eh. Sabi mo, dahil sa Ginoo rin ay, ba? Naikot, imo rin na kita kuras pastor sabi ay. Oh, ya, ya ko na yan nakuan. Ya ko na nakakuan nakakaplag sa katuuran ni pastor Sam dito sa Sinte, Sarina. Ya, ko na kuan kay. Ya, piso, kuyo.